Mga high-powered firearms, lakip mga eksplosibo nga gisakay sa usa ka government vehicle na harang sa mga kapulisan sa Sultan Naga, Dimaporo, Lanao del Norte. Ano ang report ni James Pauleyap. Sa video makita usa ka dump truck nga duol sa usa ka checkpoint sa Sultan Naga, Dimaporo sa Lanao del Norte. Ubos sa truck, adunay mga naghapa nga mga tao. Sa unahan, usa ka puti nga pick-up ang gipalibutan sa mga personahe sa kapulisan tungod gikataho nga aduna matod pa kini sakay nga mga armas. Pagrekisa sa likod nga bahin sa maong sakyanan, nakita sa otoridad ang klase-klaseng high-powered firearms, mga pistola, bala, lakip mga eksplosibo. Ang maong pick-up iya di ay sa local government unit sa Midsalip, Zamboanga del Sur. May mga identification na and we are trying to cross-check with our e-warrant system. So far, wala naman tayong nakita. Yeah, isa sa mga coordination natin na gagawin yan kasi it's a government vehicle and tinitingnan natin bakit isang government vehicle ang nagagamit sa mga ganyang movement. Giaresto gilayon ang sakay sa maong pick-up nga sila Ismail Maruhom Wali, Adam Mambuay Tando, Sangbaan Ubinay Akot, nga puros residente lang sab sa lugar. Sikop sab si Tristan Bagyo o Gresel Revillas, kinsa taga Midsalip, Zamboanga del Sur. Ginaimbestigahan na karon sa otoridad kung gigamit ba kini sa pagpanghasi sa maong grupo sa baguhay lamang na human nga eleksyon. Magatubang sa kaso paglapas sa RA 9516 o illegal possession of explosives o RA 10591 o illegal possession of firearms in relation to Comelec gun ban ang mga sospek. They came from an area na there are alleged reports of yung mga karahasan at saka harassment. So, tinitingnan natin yun. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauleyap para sa One Mindanao.